Ang iyang mama, sinang Faye sa Dumanhog, Maria Faye, o iyang igsoon sa Tininen, Clint Cyril Johnson, Manoy Maiko, Sir Win, from Salim Jane, atong sender, pakpak, karong hapuna. Ay, good luck, ikulbaan ko. Hi Ate Lane, maayong adlaw sa tanang tigpaminawan ug sa tanang viewers karong hapuna. Ako di ay si Salim Jane, known as Ranef, 31 years old, ug usa ka single mother of 4 children. Share lang nako akong short story in life. Simple nga babaye ug simple ra gyud ang gipangandoy sukad nga bata pa ko. Ako lang gid untang gipangandoy nga mabuong akong pamilya, bahala unta og pobre basta happy lang. Pero wala na ko damha. Niabot ang panahon nga akong gikaadlukan nga nawad-an ang taon mi og amahan. When I was 16 years old. Kani lagi nga pobreta ug nagdako sa bukid. Usa lang ako ka mga lubrahay sa among lugar. Makarelate ko ani ug nausab mi nga nakauban sa pagtrabaho nga sama sad nako mga librahay ug sinuhulan. Bisan unsa nga klase sa trabaho basta makakwarta lang o sa tinaro nga pamaagi. Tuod man niabot ang time nga nilarga na gyud ko og Cebu City kay manarbaho. Pilay dagan sa panahon miabot og 2 ka tuig. Year 2017 na ako'y nakaila ang lalaking nagpapitik sa akong duhan. Siya si Brian. Ug siya mo'y amahan nakaroon sa akong upat ka anak. Usa ka lalaki ug 3 ka babaye. Sukad sa bag-o pa ming nag-ipon. 2008 away, bati, buwag ug ulit. Pero fight lang gihapon bisan ug unsa ka pait among pagpuyo. Usa ka habal-habal driver si Brian ug sa dihang niabot ang panahon 2010 nga nisulod siya sa usa ka bisyo nga pangbabayi. Grabe kasakit kay tuogi ay silingan ang pinaangkan sad siya. So silingan og pinaangkan sad siya ang iyang gituan kabuangan. Kanang gipakita jud nila unsa ka proud sa ilang gibuhat. One time ako silang nasakpan. Di ko lata ko tunga sa karsada perting kadaghang tawo kay lagi naa sa eskina. Kaulaw nga dili kabayran og sapi. Hilak na lang, wala ko'y mahimo, pauli ko sa amoa. Ako mga igsoon ug inahan, blanco sa tanan. Sa tanang hitabo ug unsay akong nahiaguman. After 3 months, nag-uli na sad mi kay lagi gikuha mi og balik sa bukid ug gidala sa syudad pagbalik. Wala na sila sa girl pero dili gyud ako makalimtan ang sakit nga manumbalik gud ang tanan niyang binuhatan. Mura gihapon mag-away, dala din napatay pero nidagan ang mga tuig 2017. Grabe na mong away kay lagi kuno ako ang nanglaki. Pero nangita wala siya nasayod nga nangita day kog paagi nga ako makakwarta bisan gagmay lang manlabada ko, manghilot, nag-online sealer para lang na ako ang income kay lagi kulang kaayo ang iyang gihatag namong pangkonsumo. Mag-budget in town ko 150 pesos per day, 70 pesos sa buntag, kuhaan sa tanang bugas, tunga sa kilo ug sudan. Always jud na munggos or utan nga Bisaya. Napa ko estudyante, 3 ka buok ang sobra ako pang ipabawon sa ilaha. Gabi 80 pesos nga bugas ug sudan, diaper ug gatas. Bisan kinsa maglisod ug mag-budget anang kwartaha, pero ako nang gikaya since bag-o pa mi nag-ipon. One time nag-away mi kay gusto niya magdala kog bata 3 ka buok sa akong paglakaw. Unsaon ako pagdala sa mga bata nga nakoy dadunon.
So namunal na lang ko sa mga bata kay lagi mukuyog man ako. Nasuko siya og maayo si Brian ato nga time nga namunal ko sa bata kay mahadlok daw ko modala og bata kay lagi na ako'y laki. Nikuha siya og bakos ug iyak kong gibunal-bunalan hangtod nga nalukog ko sa kasakit sa iyang pagbunal. Ug nakakita tanan akong anak giunsa ko pagdapat sa ilang amahan ug igo na lang intawon sila sa pagsagit ug mama. Ayaw pa maluoy ka ni mama. Ang mga bata naratol kay ilang nakita mismo sa ilang amahan nga dili kabalo maluoy. Ug human sa mga pipila ka adlaw, ang ako na sad anak nga laki iyang gidapatan ug nagkadugo in taon ang dunggan. Niabot sa punto nga gipablatter nako siya kay dili na nako makaya pero ang bata ni babag sa tanan, ma ayaw ipapriso si papa kay luoy kay si papa ma. Sobra kasakit pamation ang bata mo'y muhangyo nimo so no choice kay lagi siya man ang amahan sa akong mga anak unya nagsalig ko sa konsumo para namo. That time duha ka semana mi wala hatagi og konsumo sa iyang amahan. Ang tulo ka mga bata nga babae maoy ang gihatagan og konsumo ato sa ilang kapuhan. Ug kaming duha sa kamagulangan akong anak adto mi magkakaon sa among silingan nga igsuon rasad sa akong ugangan. Nang labay ang panahon nagkauli mi, nagkaayo ang among maayong kabubuton ug niabot ang adlaw nga wala damha. September 7, 2018 maayo kayo among banding naminaw pa mi og sounds nga ages. Niabot ang oras sa tingpanihapon. Niingon siya day pagluto og ginamos ug mga butangan atong iba. Mausad akong gihimong panihapon oras sa tingkaon wala kud nidungan nila. Niingon siya nga day makigdungan kanako or dili ka makigdungan nako tungod kay ginamos ang atong sudan. Nitubag sad ko, wait sa Kuya Brian. Kuya Bri, unahon sa nako ang akong alaga kay tungod lagi na ako'y gibantayan nga alaga. Lain kayo maguna kog kaon nga kung akong nga ang akong gibantayan wala pay kaon. Ug dayon kong talikod lakaw ni uli mi sa balay sa akong gibantayan. Human sa 20 minutos, nibalik ko sa balay kay mukaon gusto na kong mukaon. Ug wala na si Brian nga papa sa akong mga anak. Gitawagan daw ni Manoy Windel iyang magulang kay manglakaw daw. Ug paghuman ako og kaon akong gipakatulog akong mga anak 9 PM sa gabi. Ug nibalik ko sa balay sa akong gibantayan kay wala pud siya kauban kay ang mama sa mga bata mauli alas 10:30 sa gabi. Pila ka butlo ang nilabay, niabot akong amo ug nihangyo nga magpahilot. Samtang naghilot ko niya, nagsubay ko sa among story ni Brian kadtong nag-away mi. Pila ka minuto nilabay, nagdagan si Jade niingon,